Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Mga igsoon, atong padayong iampo ang kaayuhan sa mga masakiton sa tibuok kalibutan, labi na gid taon sa mga kabos nga unta matagamtam nila ang makaalim nga gahom sa atong Ginoo. Ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa kaayuhan usab nga ilang ikinahanglan lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa kasiyamag-siyam na ang panuigon ni Abram, nagpakita kaniya ang Ginoo og miingon, Ako ang Dios nga labing gamhanan. Pagma sinugtanon kanako ug ayaw pagpakasala sa tibuok mong kinabuhi. Ang Dios miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mo mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Kini ang tumanon ninyo. Ang kalakin-an ninyo kinahanglan nga magpatuli. Unya ang Dios miingon kang Abraham, ayaw nagtawga ang imong asawa nga Saray, kundili Sara na. Panalanginan ko siya ug hatagan ko ikaw anak nga lalaki, pinaagi kaniya. Himuon ko siyang inahan sa mga kanasuran ug may mahimong mga hari sa iyang mga kaliwat. Mihapa si Abraham sa yuta ug nahikatawa siya sa paghuna-huna niya niini. Makaliwat pabagod ang tao nga usa ka gatos na ang panuigon. Manganak pa ba si Sara sa panuigon nga kasiyaman? Unya nangutanan siya sa Dios, nganuman nga si Ismael dili maoy himuon nga akong manununod. Apan miingon ang Dios, dili. Ang imong asawa nga si Sara manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Isaak. Tumanon ko ang kasabutan tali kanako ug kaniya, ingon man sa iyang mga kaliwat.
Kasabutan kini nga walay katapusan. Nabati ko ang imong hangyo mahitungod ni Ismael. Busa, panalanginan ko siya ug hatagan og daghang mga anak ug mga kaliwat. Mahimo siyang amahan sa napulog duha ka prinsipe ug himuon kong usa ka dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Tumanon ko usab ang kasabutan tali kanako ug sa imong anak nga si Isaac nga mataw kang Sara sa ingon ni arong panahona sa sunod tuig. Sa pagkahuman o pakigsulti sa Dios kang Abraham, mibiya ang Dios kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bago, nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanong nga olibo, libot sa imong talad. Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Ania ingnon ini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw. Sa Hesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako." Gihikap siya ni Hesus ug giingnan, "Buot ko, mamaayo ka." Og diha-diha naayo siya. Unya mingon si Hesus kaniya, "Pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adto adayon ang pari ug pagpahiling kaniya." Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot nga Ebanghelyo ang atong nabati karon kay nagtudlo ni nato about aning healing. Hilig ba mo anang healing? Ha? Oh, gusto kay tanay. Gani, di gyud mulambo ang atong katilingban basta way healing. Pananglitan kanang mga kuan nato, mga covenanted communities or bisag mga religion, mga relihiyon. Basta naa na gani ng healing, makalakaw ang bakol. Pero ano ba, ang sanlahon, maayo, cancer, na cancer free na, pastilan, ang buta makakita, ang amang makasulti, basta punsisok yun ng tao, healing. Niyab syagit-syagit dayon, praise the Lord, naayo na gyud ko. Ana. No? Ganahan mo na? Oh, mauna nga, ang ubang simbahan, imo na lang saylo-sayluan, kay tuagi ditong healing. Ang ubang pari, di na ni mo tahuron, kay kanig yung paria, kay may kainig healing. Ana, pangitaon tagid ni. Sa Canades, Padersiano, siya, dili. Wa na igahom, katog yung usa, kay gamhanan gito, healing. O na atong hilig. O nagipakita ni Hesus, nga kini di ang pag-ayo sa atong sakit, sa unsang sakita, labi na gyud physical, kini bang mga milagroso nga mga panghitabo, mga kaayuhan natong nadawat, dili day na maoy katapusan sa pagbuot sa Ginoo. Kini ingon man diri, kun buot ka, maayo ko. Ingos Kristo, buot ko, maayo ka. Pero di day na maoy kompleto nga pagdawat sa kabubuton sa Ginoo, kana lang pag-ayo sa atong sakit, kung dili musangko gid ay na sa pagsimba dito sa simbahan. Daghan kay nangaayos ilang sakit din asad noon manimba. Nya kun manimba man ang pangayoon, maayo ra gyapon sakit. Pader, cancer free ba ako, Pader? Sus, paluyan yung kus Ginoo, Pader. Pandungi akong Pader, para ma-maintain yun, Pader, ba nga din agad ta masakit. Naku, buang-buang man siya. Naayo na siya, niya, magpa-pre-over pag yun, kay haron yung kuno, di na yung kuno siya masakit. Naku, may sigurong di ka masakit. O sige, mamatay ka. Di man di ka malipay nga na-healed na ka, magpapandong pa magyud ka sa imong kaulog, sige, mamatay ka, muna na isunod. Di ba? Mawagin na inyong Panginoon, di ba? Ay, bisag sa kuong naglakaw, kay 90 na, Pader, blisingi ko para malikay sa kadautan. Ay sus, tiwasono na kayo naon sa mga kanina. Sige, pamangyog ka dag pangandoy. Simbaha ang Ginoo, matod pa diri ni Kristo.
pagtuman sa sugo sa pari. Yung sa may sugo sa pari, palit mo slot. Kana, padil na ayon ako sa akong kuan, di ay slot akong paliton. O asa kang simbahan na mo, hatag, offer ba? Offer. Na, hashtag anis paghug, di sa sibot din, magay mo hug. No? Pero unsa man ning giingon ni Kristo nga adtua, ayaw sa panabi ni bisan kinsa, adtua dayon ang pari niya paghalad sumala sa gisulti sa balaod ni Moises ug mauna na ang magpahibalo nga naayo na ka. Pasabot mga igsoon, mahimo natang kabahin sa katilingbanong magtotoo. Mahimo tabang functional part sa simbahan. Dili nominal Catholic but active Catholics. Daghan kay nato mga nominal. Unsa man ang nominal? Kana bang mosimba lang kung ting Domingo. Okay na simba ta. Magrosaryo man sa ta kada gabi. Gitawag pa na siya nominal. Unsa man gyud ang active? Kung unsay programa sa simbahan, appeal dayon. Mao na nay active. Way kapuslanan ning pagsigig simba, siging rosaryo, siging chaplet anang divine mercy, siging sabong anang scapular, sabong pag-scapular, sabong pag medalya, sana milagrosab, sabungan pag rosaryohon, magsapid na lang guna diya tanan pertindaghana, pero dili ka active. Passive. Kaya nga naman, ang ako rang kaugalingon, ang akong Ginoo na ayuha ko Ginoo, ayuha ko Ginoo. Si Abraham sa paghapa niya atubangan sa Ginoo, 99 na iyang edad, nagpabilin siyang active believer. Ang iyang faith ba, active kaayo. Ana. Mo nang pag-ingos Ginoo, really mahimo ginang dakong nasod ang imong mga kaliwat. Pasabot active gani, mubunga gina, mulambo gina, di na mamatay. Gilingi ay mong tupad. Naon sa man karon, active. Mabutan na din, manimbata, tagaan kita higayon nga, lingia ang imong isig katao, ipakita ang panag-inig sa unay niya. Kung ako'y magwalib, ako'y magmisab, sige ginang lingi. Haron ma-active kay basig ni tikig na inyong liog, din na active, no? Kana bang di nakakamaong mutanaw sa imong isig katao, di nakakamaong mutanaw unsay sugo os Ginoo nimo para sa imong isig katao, kay absorb na lang jud kay kas imong kaugalingon, ang akong anak, ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa, kana na lang diha na lang jud kakoto ba, ang akong yuta, ang akong balay, ang akong kurso, ang akong board exam, ang akong unsa pa na diha negosyo, kutob na lang diha ang akong kumbinto. Gamay pa kay slat halin na. Ang akong assignment isipari, asa ka ko i-assign 2 years from now, unsa ka ko ani ana naara gyud atong concern dia, ang akong kilay, ang akong naong, ang akong buhok, ang akong naong, ang akong kidney, ang akong atay, ang akong heart, ang akong dugo, ang akong sugar. Sige na lang kita monitor dia, kutob na lang kita ana. Lingi-lingi sa diha sa imong tupad, oy, ang akong silingan unsa kay gikinahanglan, ang akong bana unsa kay gikinahanglan nga nagpuyo naman lang ni dito sa silingan, unsa kay iyang gikinahanglan nga akong buhaton nga tuwa naman nagpuyo dito. Ana nga akong asawa suod naman kay ning si father, hapit naman ni muli tagalauna na mas kaadlawon ihatod ni father sa amo, unsa kay gikinahanglan ani ana no. Yaw-yaw dayon, yaw-yaw. Wa na ka muhaom sa kong kinabuhi, yaw-yawan ti ka. Wa na, patay ka diha. Mao na karon daghan kay na naglalis na ato mga Katoliko, siging away, pulos Katoliko nagkinihaay. Unsa may gikiha kana ra gyung yuta, mga right of way, mga utlanan, mga inana, mga utang, pulos Katoliko. Ana. Unsa may gustos Ginoo nga paghalad ngadto niya, ang gugma mao'y atong ihalad.
ang paghigugma ay mo'y atong bansayon kanunay. Kana gyud dili ng panag-away, magunsa mag-heal ka sa imong cancer unya kusog lang yapon kay kang manglibak. Magunsa nakapasar ka sa board exam, sige lang yapon ka ng premarital sex, nagpuyo-puyo na hinuon mo anang imong uyab. Ngana, no? Magunsa successful kayo imong negosyo, sige na noong kag pangabit tungod lang kay nana kay kwarta. Magunsa magmahuman ang atong kumbinto, dili na noon mo kasaka diha kay istrikto na ko kayo kay maguba niya na. Di ba? Di na mo da pasudlong brad luloy, tanga nagbalao da buwan na mo kuan-kuan dia. Sila man ay atong finance. Kana bang mahog na nung tag istrikta tungod kay naatay grasya ang gihatag ang Ginoo nato. Lingiyay mong tupad ina inyong balay, welcome ra ang mga way balay. Gana, matan ako no. Blessing man ginang balay, grasya man ginang inyong balay ba makasodra ang way balay. Ay, kusog kay tang igihan kayo. Kana bitang mag-blessing kog balay, ingon din ako nganong nagpa-blessing man mo. Ingan din, may pader para mawa ang mga kuan pader niya kanang kuan pader kanang i-bless tas ni Lord ako. Unsam din yung balay dili din ni blessing wa pag mo kapasalamat ani. Wa pag mo ani malipay. Lipay pader nako. Usa ra gyud ang gikinahanglas Ginoo para ang inyong balay mahimong puno sa panalangin. Unsa man nako ingong Ginoo pasudla sa inyong balay ang way balay. Hoy ayo sa pader di sa na. Nako dato ana mga yawanon de mong gapuyo din ni aning balaya. Sugo na sa Ginoo. Mo na ang atong tubag sa Salmo nindot kaayo nga usa ka pahinumdom natong tanan. Unsa ti atong tubag? Tan-awa giun sa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Ngayo makatag panalangin. Hapa pareha ni Abraham ba? Hapa atubangas Ginoo, luhod atubangas Ginoo. Na dinis ato na ginang porsyon nga muluhod ta. Ngano man ni angkon ta nga wa gyud koy mahimo wa ka Lord. Ang imong panalangin mo ra gani akong gikinahanglan. Nya kun moingon ka pasudlas inyong balay ang way balay, matuman imong pagbut mo hapa ko. Muangkon ko nga tumanon ko ni. Supak mo no. Higugmaa ang imong kaaway. Ana Lord, ako ning tumanon. Na naman kay kwarta, gipanalangina naman ka, tumana ang paghigugmas mga way kwarta. Jesus, himuan naman og kaso, ikiha naman noon, hulgaon pa, sokol kag buruka. Sa dagan-an mo, lisod kay mo palit og asin, yung sukol-sukol mo. Ay na lang. Dato ra ba na? Sus, patay ta. Ipakuot ra ta na. Ana ba? Gamiton dayon. Nya pero katong sa unang pobre pa kayo, sige hangyo, Ginoo makapasar ta kus bar exam. Ginoo makapasar ta kus bar exam. Pagkapasar na, wa na abogado na, pertinang nindota, pangilog din ana mga properties sa iya mga kaliwat. Ngay mga inanay. Di ba? Sige, katapusang lingis yung tupad na naikusog mangilog sa inyo. Di na mo ila bisan pag hinimbahon. Pero sa itong buhaton kita nga nagtuos Ginoo aron dunay kompletong healing sa atong kinabuhi. Kana bang naagyod ang kalipay mawagtang ning atong mga kauwawan para nang sanla. Shame na. Sa unang panahon, it is a shame to have leper or leprosy. Nya kanasang di mga anak, sama nahitabo ni Sarah o ni Abraham, it is also a shame during their time. Kauwawan, makauuwaw nga kahimtang. Kuhaon as Ginoo. Unsaon man, ibutang sa imong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing, ang pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo. Mao nay gitawag og kahadlok sa Ginoo, ang pagtuman sa tanan niyang sugo, tan-awa unsaon pagpanalangin.
Ako, hinay-hinay radyo kong tuman, pero sukad sa una, ning kamot yung kong tuman sa sugos, Ginoo. Daghan man sa kong failure, santod karon, pero kanaman kong pagtuman, wa masabot nga perfect. Pero perfect ang atong commitment nga mutuman, pero dili tingali perfect ang execution. Mura bag basketball ba? Perfect ang game plan, pero inig-execute dili tingali ma-perfect. Pero importante nga naa na sunahona nato nga i-execute ko ni. Sa akong pagkapari, kinig yung poverty. Mao ginoy akong highlighted kaayo nga commitment to the Lord. Nya aron mahimo kong kabos, kinahanglan gyud mahimo kong generous. Kana bang paghatag? Sakit ba ya? Kana ta magtan-aw ko nga ako manggid unta ni, ngano madig ako ning tipigan, nganong ihatag pa man gini? Sogo des Ginoo. Nindot kayo ang epekto. Tutok pa muna ako. Nindot ang epekto o bati? Oh, mao na ingon lingi-lingi las imong palibot. I-trace lang ang akong giagian. Pero musupak na ko ani. Musupak na ko sa sugos Ginoo tungod lang kay ingon ani nako malusno sa ning tanan. Mubalik na sad ko sa kauwawan. Pagkadaghas mga pari nga medyo nindot ang image na lusno na himong kauwawan. Mga obispo, kardinal, hasta pagani Santo Papa na himong kauwawan ang ilang kanindot nga grasya. Maupod na'y akong gitan-aw, basin sunod adlaw kauwawa na ang akong ikahatag, ikapakita ninyo. Ikaw na be, lingi ay mong tupad katapusan, na proud pa ka nga suod mong pader, or kaila mong pader, or nakasimba mong pader, or parishioner mong father. Proud pa ka o ikauwaw na ni mong pariana? Ana? May ka mo mga asawa, proud pa mo nga maunay inyong bana? Kinsa din nga proud ko father nga ako ning bana ta sa kamot. La kanindot. Kinsa may mga bana din nga moingon father proud pagyud ko hangtod karon nga ako ning asawa ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. Pasabot ang inyong bana, ang inyong asawa nagtuman sa sugos Ginoo. Natingali mga failures pero nagtuman. Lagi na. Mahimo gitang proud kay panalanginan tas Ginoo iyang ninduton ang atong image. Dili makapanindot gyud sa atong image kanang parlor kaayo. Sorry ha mga nagtagiyag mga parlor, palit ra ba sa mugslat. Pero og dili gyud matinumanon sa Ginoo bisag kung saon pa nagretoke ang naong, iyawa lang yapon nagnaong asawahan na in relasyon sa bana nga nahiubos sa asawa. Bisan pag ipablan-blan pa na imong buhok kung sa pay kuanda inig-uli nimo blood-on lang yapon ang iasa imong banas imong naong. Basta dili ka mahigugmaon. Pero wa jud ka kapaparlor kay wa kay kwarta, pero sikag ingon I love you, nothing gonna change my love for you. Ludan di ka sumunta, lukod biya nimo naong. Ingon sa this cannot change my love for you. Oy, madugay na imong bana, mingawon gina siya nimo. Animal ning ko, mo ram ni siya iring bisag iwakli mo balik magyug baiin. Napakanon na lang ka. Ali ming, kaon ming. Di ba? Na ang kalinaw, na ang kalipay, pero sikmat din ka mo kag irumbuang. Ang ingani mo sa imong bana, nasa buang ay gikan sa nis parlor animal ay. Usik-usik lang yung budget ang mong buang na ko. Ana pa na. No, pero nagpa-parlor ka, nga labing pagyugay ka, sus, musidlak yung ka, mura kag nag-transfiguration. Layo pa ka, gakso na kasi mong bana. Gupa sa kong asawa, taas naman kay pilok, mubo pa man ipagikan, pasumpayan di ay, taasa nagpilok, baog pag yun. Daigon ka, daigon ka. Pero di ka gani labing, dili ka kusog mo tuman sa sugos Ginoo. Iguli nimo taas na kay pilok, hilas-hilas ba yan? Taas og pilok, di mo tinuod. Naon pa ka na? Sige na nindog na ta, sige na malantang panawayan.
Mga igsoon, sama sa sanlahon sa Ebanghelyo, musinggit ang ayuhon kita sa Ginoo tungod siyang dakong gugma kanato. Busa, masaligon kitang muingon, Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga ang simbahan, dili gayud unta mapakyas diha sa iyang katungdanan sa pagdawat sa mga gibaliwala ug sila nga gihinginlan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga ang Ginoo mugiya kanila nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki diha sa pagkaplag ug mga tambal alang sa walay kaayuhang mga sakit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga ang atong katilingban mahigugmaong mukabot sa mga tawong gisalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga ang mga masakiton, ang mga hinikawan, ug ang mga nag-inusara, makakitag suporta gikan sa ilang mga Kristohanong kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, dawaton ngadto sa gingharian sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag pagbalik kanamo ang imong grasya. Dios among amahan, ang pag-alim ug ang kalinaw mao'y imong mga gasa kanamo. Dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is bread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, apil na sa tungwa na naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz,
San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang ingharian, ang namugang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa kumuhalan kamu makauntog, maiusa sa pag-igugma. Nagabuhat kamo sa akong gisugod, og ako kaninyo pakiguban. Og ako kaninyo pakiguban. Dadang akong kalinaw, ang binilong kong kasal. Dadang panagsama sa tanang katawan. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron mao ang healing power of God. Pero hinumduman nato ang healing power of God dili lang sa pag-ayo, himuon gid niyang aktibo nga Katoliko, aktibo nga sakop sa simbahan. So daghang aktibo nato nga namalit og slots ni alagad sa simbahan og lain-laing mga kalihukan. Di pa ko ka-report ron sa atong slots kay gikan man tag holiday karon pa ko makasubay atong ni sulod sa atong online. Pero ang importante padayon tang musuporta sa ato dinhing proyekto ang atong SBF DAG na apay mga 46,000 ka slots nga available ato ning paningkamutan aron mahimong malambuon ang atong simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba